Sugod ka nag-udto, naka-red alert na ang kapulisan sa Sugbo o sa Tibok Rion alang sumaabot nga obserbasyon sa kalag-kalag. Ilang gipaniguro ang seguridad sa tanan dapit nga dagsaan sa mga tao ning maong mga adlaw. Bubalik si Nico Serino sa report. Sugod alas 12 kaganihang udto, giisa na ang red alert status sa Police Regional Office 7. Mato ni PRO 7 Director Chief Superintendent Debold Sinas, alang kini sa duha ka kalihukan. Ning si Manaha, gikatakdang subling mobisita sa Sugbo si Presidente Rodrigo Duterte. Apan wala muhatag og detalye niini ang mga otoridad. The arrival of the President. Diba? Diba? So, para makabalo na mo, daghan na may pulis na mo magkalat diha. Diba? But for the details, you get the PIA. But the PNP, as usual, has already prepared our security package. Alang sa Todos Los Santos ug adlaw sa mga kalag, gihigpitan ang deployment sa kapulisan sa tanang strategic areas nga adtuon sa publiko, labi na sa mga sementeryo. We'll also regularly visit the big cemeteries to check kung na ang mga requirements. I have also instructed my deputies na maging supervisor sa mga islands. Bisan kung mabisi ang PNP sa kalagkalag, pasalig nila, dili pabiyaan ang uban nilang mga tahas, labi na sa anti-drug campaign. Tanawon tong mga roro points nila. No? Kung kinahanglan magbutang ng pulis, butangan nila. And to intensify our random checkpoints, our choke points, plus our sita. Nico Sereno, Balitong Bisdak. Hinay-hinay nang gipakatap ang mga pulis sa mga sakop sa Station 2 sa Mandawi City Police Office. Gipahibaw ni P1 Marian Sumarago, PCR sa Station 2. Gipakatap ang kapulisan sa station sugod pa ni atong Oktubre 27 sa Cebu North Bus Terminal. Sukad atong Sabado, 24 oras na gibandayan sa kapulisan ng Station 2 ang kapsay ug kalinaw sa Cebu North Bus Terminal. Hinoon, hapsay raw dili pa kayo bulog ang mga pasahero nga mibiyahe. Gihiling usab sa mga gwardya mga bagahe sa mga pasahero. Dili ba kayo daghan kay naganaman gahapon, munang di kayo siya bugso ang mga tao ba. So naganaman naman tao. So far okay raman, wala may say reported sa diri nga mga incident.